si Malang Helen eh. Hi, madubuntag, mamahaw deta. Salamat Lord, salamat sa kasas kinabuhi. Sa abot pa talang buntaga. Agosto 2024. Ang sudan ninunan. Ninunan. May hotdog. Ninunan na. O buwad. O kape. Ako lang may nagtikaw-tikaw ron kaya nalaga na mga bata dahil gagawa na ito sa eskwela. Namahal ako una kay ang sadug mahaman sadug sugdan. Wala kalugalog maglakaw ng mga bata. Good morning yung tanan, mahaka. Kami na yung ayok. Nora Bernaldez, mamahaw na ta. Dahil nunan. Mingon yung baga ng kasihan kay mga batang sulahan. Diyan gagaw tapos manok. Magata, di gulit ito tapos silang manukan. Danay ng mga handler tapos manukan. Ako daw tikaw-tikaw. Balik dayron. Last days mga bata. Ako dala to sila. Kumusta mong tanan, mga kaisunan, mga unta-unan. Lupa pamahaw kaya lupa nga kaya sinamot ako. Nakangkad. Naman mayroon. Ito kaya lamdag panahon. Magawas ng mga naihay gapon. Gapon kaya nagbaha-baha man. Go kung gapon kaya chat ko nga. Bahaan akong susabay. Kumusta kas precious ron. Unang tamarong. Ay sag kape. Kainunan, ngani pagkatimpla, paboritong programi. Basta inunan. Kami nagsanay magayon. Alas 7:30. Wala mga bata gani. Sarah Laila Hamid, good morning. Labi na numbers ng family. Mahauta, labi na sa igagaw nga to sa Saudi, Igso, Ingrasya, Moral. Musta dia Grace? Muli na sa Pinas.
Diya sa Cebu, kay Noel Dominguez. Good morning. Diya sa Tagbilaran, kang Marcelo Castañares. Gracias, good morning sa tanan. Pamahaw na mag-uban. Kapanamahaw-mahaw ta. Upa ba ulit dyan sa Alicia? Katudingan nga, nakudugon ko nos precious na ha. Pwede na po to, sunod palagan sila na Dani. Ano sana palagan si Precious o gusto nilang mula sa Tagbilaran daw raman. Mahot ang tanan. Arong sa iyong mahuman, trabaho. Manghilo ko taas. Nakapanig naman ko na silong sa jo. At trabaho taas, katumayan niligaras mga bata, atong panghipuson. Panigligan. Lapok pa magudon, kaya pa lapok magunat ako sa gawas. Una ko kaya na po ko mag-garden. Mag-garden ko sa tubangan. Nanam ko kukra o kuan. Kukra o taong. Papay ko ito ang igagaw. Sigling. Kana may bakante na nasa Bisit Bulan. Salamat. Salamat sa grasya. Salamat sa grasya sa pamahaw. Solve na. Bitek. Gusto ko na pagtaguan ron. Gusto ko na pagpagipos. Sarah! Bilis man lagi ron. Ang kumang laba. Narapakos na nakuan. Sa amin. Ayan, kwartong GD ni. Inayhay, tagawat nga nagbad na sa init. Malamang kong panglaba. Ang hindo ko sa amin, sa taas. Ang rapuhan ng mga kuan, bakal sa amin, sa bintana. Nagbasa pa to. Naghapon, di ara. Manang lingaw din he. Manang lingaw, manglaba, manghindo. Sa mga utana, sa nakasusod, di ara, hanggang lingaw. Kasing sunod adlaw, ug mamana na duta. Kay, lapok man, mag-garden ko na ako mag-garden. Garden ko na nagkuan, tawang og okra. A few moments later. Gawang kaadyo. Sa amin.
So, po sa tagbay, basta wala may batang gamay. Dili ito maghamas trabaho. Basta tutok lang makas trabaho, kaya gaman, kapahuway. Mayang serbisyo rin adlaw nanalo po lang ito sa amin. Sa amin sa kwarto na katapuhan. Hindi ko mauwaw mag video-video na ako nagtrabaho kayo. Natural naman trabaho ta. Okay lang paghang igagaw na yung nag-video-video ko. Samta sa tagbuhat nga ng limpyo. Pasalamat na pagkudak ni Zagade. Siya musupak. Siya musupak o nga mag-video-video na may uban nga amo nga di sugot pero si okay ra. Salamat sa kudak ni nga okay ra hijas hang trabaho dahil nga baha unay saliat pag nga mag-video-video dang panghinlo kay man sanitang papel karon. Salamat na po kulit sa kudak nga di siya masuko nga mag-video-video ko. Kaya salamat naman kaado ng madam. Bitaw, salamat kaado. Amping mong tanan ug kinsa man permi nagsuwaybes ang video. Salamat sa gudak kanunay. Nga sige sila lili. Sa kuan. Chat pa maka-update ug hako karon na ko sa video sud adlaw aso ko basta nakoy video adlaw-adlaw. Remembrance ang gibuhat sa matag adlaw. Salamat sa tanan. Amping happy weekend. God bless. Bye-bye.